Ngawas turnuhan pre oy. Ingaw kay kayo, asa mga pasayro ron no? Murag di gyud ni manggawas ba kay pastang dan lawga oh. Noon. Ulan ko kay ulan pud no? Sino pas bagong haon nga maruya? Ika motor no? Abi gyud mo dalag motor ang tawhana no? Kapag bata no? Bata ba? Kado kayo? Oh? Karon, medyo kong baklay kay pastang lapuka. Hoy! Turno mo! Ay! Ali! Kisay una ninyo! Pre, ikaw na ato na kay una man ka nakaturno. Sige, ali dam. Pre, ato sa kuning. Apre pre kay dalo kindalan pre. Basta dalugay jud ako. Inaw boss, inaw kay boss ha? Dalugay. Inaw kay boss. Liaran ni mo pre oy. Sikra kayong landlog ya, pero oy, wa pa niabot pa sayro. Papamansad. Wala sulat sa ta. Ikaw na pod. Salamat, may motor. Uy, sakay na. Pwede pa, kaya nagdali ko. Sayro, oh, to dali. Oh, dali ka oh. Yang to no. Yang Nagdali ko. to no. Ama, dali na mo ka oh, dali ra. Alag lapo kayo. Kaya na. Sige na. Ano bala na? Unit dia ah. Oh, Okay ra ka? nagdala. Excited ka? Sige. Pumunta, kaya nagdali ko. Karang kadali-dali ni mo batong bat. Tanawa mo ka nang gunit good. Oo, di na kumusakay. Terting danguga.